kasama, speaking of pagsaka, din hinapunta kay wala naglaom ang mga rice vendors nga diha sa Bankerohan Public Market nga moubos pa ang presyo sa bugas sa mosunod nga mga adlaw taliwala sa Padayon nga pagsaka niini sa merkado. Sa eksklusibong interview sa DXDC Orman Davao kang Sheila o sa rice vendor sa maong merkado, gibutyag niini nga anaa sa kapin kung kulang 5 pesos matag kilo ang isa ka sa presyo sa bugas. Matod pa niya dako ang posibilidad nga magpadayon or nagpadayong kagubot sa Middle East ang maoy usa sa mga hinungdan nga nakaapekto sa global supply chain ug lokal nga presyo. Gawas sa mahal nga presyo na matigdan usab ang pagdihit sa supply sa pipila ka klase sa bugas. Ilabi na sa Kohaka variety nga maoy nagbabilin nga pinakahalinon o best seller sa mga konsumante tungod sa kalidad niini. Aniya na mga kasama ang latest price update as of March 6, 2025, 5 a.m. Ang jasmine rice 57 matag kilo, local rice 54 pesos matag kilo, tuganay local 56 pesos matag kilo, Kohako yellow jasmine 55 pesos matag kilo, red rice 60 pesos matag kilo, bansalan rice 58 pesos matag kilo o king rice 60 pesos matag kilo.